Kanunay gahapdos ang imong tiyan o aslom. Kanunay gaaslom ang imong tiyan og hapdos. Kay sige manggug kag laktaw sa pagkaon og sahay lampas na sa oras sa imong pagkaon. Munang mudagan ang asido sa sulod sa imong tiyan. Ug napagyod kanunay ka stress, ang stress magsige ka gani ka stress o kabalaka kini makapadagan sa asido sa sulod sa imong tiyan. Pero dali ra na. Dali ra kay ng sulbaron sa luya. Ang luya do na kini gingerol o sugol. Natural kini chemical compound nga mutangtang sa asido sa imong tiyan. Pagkuha ra gud og luya, ingon kadako sa kumagko sa imong tiil, hiwaani o ka dokdoka gyud o pagkahuman pabukali sa kabasong tubig sulod sa napulo kas minuto. Pabugnawa na og imna, pagbugnaw-bugnaw na nga wala pay sulod imong tiyan. Imo ani aron ayay ang imong pamati sa imong tiyan. Pwede sab nimo ning imnon bisag wa kay gibati nga lain sa imong lawas. Kay daghan kay ning kagamitan ning luya. Isugilon na guni sa imong mga kaila para makatabang pud ka sa ilang mga problema. Ug i-research nimo kung unsa pag yung mga gamit niini. Nganong nakabalo ko? Kay ako herbalist. Palihog sundi ko sa akong mga video.